Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, kumusta? Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kung karon natong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan, no? Kung sa dili pa, shout out ko no kang James Salvero. Salamat kayo dul sa pagpaminaw no o kang Inday Lin. Dugay man ang next ani oy, mao gyud no pasensya kayo no, Inday Lin. Kay kini ato ano, dili man ni siya inadlaw, bali tag 4 days ni siya no o sa mabuo o sa ta maka-upload og balik. Dili ni siya inadlaw maong dili ta maka-upload dayon no. Pasensya kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Indaylin, salamat kayo. Pasensya kayo no nga dili kay ta maka-upload sa sumpay kay maghuwat matag mabuo upat ka episode. Usa ta maka-upload og balik. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Indaylin, ug karon di ta maglangan ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Daghom sa Sapa, Part 2. Nganong sila man sa imong inahan ang dunay problema sa panghuna-huna? Oh, ha? Sabrina, Ay, sorry. Sorry, Rodel. Kuan. Sorry. Naglipog lang ko sa mga pangitabo karon. Murag ako'y malipog sa batasan sa imong inahan nga mukalit lang kausap. Punan pa ni Analisa nga dili mo angkon sa iyang isulti na ako. Naglipog na ko. Love, sorry. Sorry, pero mas maayo yun nga adto na lang ta sa syudad magpakasal. si Mama? Rodel, naunsa ka si Tita Mercy. Rodel, ayoko biya. Maluoy ka. Rodel? Tita? Ayoko ninyong biya Musugot na ko. Kamu na ang magbuot sa inyong kasal. Ayaw lang ko ninyong biya Rodel, anak. Ayaw ko ninyong biya Uma, di ka na mo biyaan. Hindi. Sorry, Sabrina. Okay lang, Rodel. Ikaw ang lalaki. Kinahanglang ang imong mga planong akong sundon. Maon ang papel sa asawa. Magpaluyog sa bana. Salamat. Rodel. Anda mo na ito ang atong kasal, ha? Oo. Ug isaad na ko nimo. Di ka magmahay sa imong pagpakasal nako. Nahibaw ko. Itugyan ko na nimo ang tanang plano. Ayaw sab. Ang imong gusto sa atong kasal ang matuman. Gawas lang sa Buda. Rodel. Sabrina, mahimo kang mangayog bisan unsa na ako. Gawas sa bagong Buda sa kasal. Okay. Musulog ko sa mga Buddha. Pero, ako ning ipahaom sa kong lawas. Isukod na lang ni. Salamat. Salamat nga musulob ka na sa akong Buddha, Sabrina. Okay na ko nga, kini akong isalob kita. Pero, ako na ning kuhaan ang gitason. Ayaw, Ha? naibaw ka ba? Nga ang mga pulong sa Biblia, dili mahimong punan o kuhaan? Ha? Kung imong ipausab ang akong Buddha, mawa na ang orihinal nga disenyo ni ini. Ayaw ka balaka.
ang gitas-on sa imong takon sa sapatos ang atong patasan. Sige. Okay. Maghimo na taog listahan sa imbitahon. Sige. Ang akong mga friends sa syudad ang akong panion, tita. Pili lang ang dili mga kiat. Kay dili ganahan ang bay ug sapa. Ha? Atong irespeto ang kamingaw ug kalinaw ni ining dapita. Tita. Kuni ana ang imo mga bisita, ayaw lang sila palaaga bisan asa. Oo, tita. Mapunaan na gyud og tao kining baya ug magmalipayon na siya. Kinsa ang magmalipayon, tita? Ah, Tita Mercy? siya. Ang bay. Unsa? Magmalipayon na ang bay. Ha? Ang bay nga wa kaayo itaw. Mag-imbitar og mga espiritu nga dili mga maayo. Ha? Sige. Biyain ako. Kay gusto kong mapahuway. Oo, tita. May problema kitingali sa una-una kini si Tita Mercy. Kaluisan niya, may. Bisag unsa na lang gimusud sa iyang una-una. Sir Rodel? Mapauli na ko, sir. Gabi na, Lisa. Ihatod na lang ta ka. Ha? Dali. Ihatod ta ka sa inyo. Ikaw ang mahibaw, sir. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name, Bahawa! Kinaman na di ko. Sa tuwa ko naman. Gituog na kong tao. Sabrina? Ay! Oh, Tita! sorry. Tita! Sorry nga nakurat ka. Nabati ko nga misinggit ka, mao nga nagsusi ko. Gidaman ka? Oo, tita. Oh, dali, uban ako sa kusina. Inom og tubig. Nagagaw pagit kagkatod na ako din sa amo, sir. Di man sab kayo layo ning inyong bahay sa amo. Mao bitaw. Nanad naman sad ko nga motadlas ining dapita panahon sa kagabion. Dili ka mahadlok. Unsa man siya akong kahadlukan? Maayo. Magminyo na gid ka, sir, no? Oh, Annalisa. Si Sabrina ang babae nga dugay ko nang gipaapot. Maayo hinoon, sir. Di ka ganahan ni Sabrina para nako? Ganahan man. Buotan man siya. Daling maduol. Pero, Oh. Unsa man? May problema ba? wa man, sir. Niyan na to sa amo, sir. Pwede na ka mo balik sa agi. Manay Carding? Noy, nakades taas, Noy? Murag, wa pa man din niyang imo magawang? Manay Carding? Usay, nagadamgo ako. Ops. Ay, unsa man ang akong tel. Nagluib naman ni. Ops.
Sa tuot ta paingon. Doy tiil tuot ta. Ayaw sawa. Ay, sa tuo lagi ta mo. Ayaw pagbuot og liko. Tiila ka. Tikdulan ti kakaron. Ay nang tikdula. Mayong pagbumili Oro! sa Lex Pinoy. Aray. Unsa mang tiila ka? Mamato man ka? Unsa man ka, ha? Pakit-kit ka? Ha? Aray! Kini din mahimo, ha? Oy. Unsa man lang naa sa tunga sa sapa, ha? Nagbarog? Aray! Aray! Ako na lang magpaabot ni Noy Carding, Sir Rodel. Ayaw lang lagi. Pabuton na ko siya. Lisod na kung ikaw lang ang niya sa bahay. Tabang! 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 Manoy Carding? Noy, naunsa ka? Ang mura makagigukod og demonyo, Noy. Anino sa sapa akong kita? Unsa? Sagod ka nang ipanulti mo, Karding. Una, gibato ko. Ikaduha, nakita na akong anino nga nagbarog sa tunga sa sapa. Agoy. Agoy. Mamatay naman kahagoy ni. Agoy. Dili ka pa mamatay, Noy Carding, uy. Dali na, Alisa, dali na. Managkatas taas, dali na. Kaya basing gisundan ko sa anino, dali na. Unsa man gyud nang nakita nimo, Karding? Anino sa mananap? O sa tao? Anino sa tao. Unsa? Kana, inom og daghang tubig. Aron mahanaw ka ng imong kahadlok, Sabrina. Okay na ko, tita. Karon, sultihi ko kung unsay imong nakita sa imong daman. Dakong anino sa tao. Unsa? Dakong anino sa tao ang akong nakita, Alisa. O unsa, Noy? Sigurado ka nga tawag ang imo nakita, Noy Carding? Dili ka ha, bunga lang to si mga nauna, kaya nakainom man ka. Ay, hindi lagi mahitabong magdamgo ko nga nagmata. Ibang ka, asyon akong kahubog. Nahuwasan ko tungod ato. Nga akong nakita, tao gyud. Iya pa man gani ang gibato. O niya, dito gini mahitabo sa sapa. Ay, ulagi. Sa sapa sa banlot. Giyakan ko sa dakong tao, tita. Nakita ba nimo ang iyang naong? Di ko makaklaro sa iyang naong. Ngit-ngit kaayo. Di maklaro ang iyang naong. Pero ang iyang bayhon nga dagto ang ako nakita. Ug ang iyang gininhawa nga nanimahong sunog. Unsa? Klaro kay sa kong pananaw ang bayhon niya, tita. Gituo ko niya. Gusto ko niyang patiyon. Daman lang ka na, Sabrina. Wa ka tingali mag-ampo sa dayo ni mong katog. Kinahanglan pangayoon nimo sa Ginoo ang proteksyon sa dayong piyong nimo sa imong mga mata. Kaya wa kita masayod kung unsay mahitabo ka nato sa panahon nga kita matulog. Lakaw na. Katuog na. Oo, tita. Kalma na sad kaayo si mitambag na ko karon. Unsa bakit ka kining sakit ni Tita Mercy? Timan ay gyud, Alisa, ha? Dili ka mo adto sa sapa sa banlot. Kay doon na gyud mga maligno nga nagpayuan ang dapita. Pero Noy, dugay na magod ang istorya ha? Nga doon ay mga daotang espiritu nga naanang sapa. Ikaw ba, no? Ayaw na lang kung pagsupak-supak na ugod. Ug ayaw na lang kahibong kung anong gapuson ta ka sa panahon nga matuog ka. Aron dili na ka maglakaw nga natuog. Noy, pamati. Unsa man na? Nakabantay ka? Sa unsa? Dugay na panahon nga malinawon kaayo ta ining dapita. Unya?
Sukad lang maabot sila si Ma'am Sabrina o Sir Rodel. May balik na sa mga akong sakit nga mulakaw nga matog. Unsa may gusto na mong palutawon, ha? Nalisa? Sila ang nakapukaw sa mga daotang mga elemento nga nakatog ining dapitan no'y Carding. Unsa? Love, niya na ang mga listahan sa imbitado sa atong kasal. Mahimo bang mutanaw ko, Sabrina? Oh, nga nang dili, tita. Dira, tita, oh. Gamay ra akong giimbitar. Papasa kining pangan nga adila. Ha? Adila? May barkada ka bang may ngan nga adila la? Oo. Unya. Nganong gibutang manimo ang iyang pangan din eh? Patanawa ko na ko, tita. Oh. Ika-Tracy angan nga Adela sa listahan. Magkuha na kong tubig lang. Tita, huwag man kumuswat iningan din eh. Unsa? Unya. Nganong naaman ng pangan nga adela sa imong listahan? Pero tita, naay Ginoo sa langit. Ayaw iangin ang Ginoo sa imo sayop. Pero dili mahitabong masayop ko, tita. Ako nang gi-review ang listahan sa makadaghan, pero wakoy Adela nga gibutang diha. Gawas pa, wakoy amiga nga Adela. Kung mao ka na, kisa man day nagbutang anang iyang pangan diha sa listahan sa imbitado. Iyang espiritu? Pero, Ay, baw ka ba? Nga gidili ang paghisgot anang maong pangan dinhi sa bahay. Unya karon, imo na hinuong gisuhat. Giapil ni mog imbitar? tita, honest, wa ko magbutang anangan nga Adela diha. Wakoy kailang Adela. Ano ako man ang imbitahon? Gusto na. Papasa na. Sa masaling hitabua. Wa ko makasabot. Anong naamay nga Adela di nga sa imbitado? Kinsa ni siyas ilang kinabuhi? Rodel, mahimo bang magsulti ta? Okay. Kinsa man ni si Adela? Oh. Nganong gidili man ang paghisgot sa iyang ngan ining baya? Tungod kay... Tungod kay unsa? Sultihin ko, Rodel. Kinsa na si Adela? Kaslunon na ta. Dili mahimo nga dunak kay ilimod nako. Wala ko'y kitago gikan nimo busa ikaw. Wa sa kay angay taguon gikan ako. Akong unang uyab si Adela. Sa Mauna. Ako siyang unang uyab. Ug o kunsa? Lahusa! ug kalit siyang nawa sa adlaw sa among kasal. Sa bispiras sa among kasal. Kalit lang nawa si Adela sa iyang gihigdaan. Mao nga, di na sab gusto si mama nga, hisgutan ka ng maungan. Kay naibaw siya sa nahimong kawawan nga nabmugna ni Adela sa mong kasal. Ginoo ko. Busa, sabta si mama. Dugay ng panahon nga gusto namong kalimtan ang maong hitabo. Kipiyaan ka ni Adela sa adlaw sa inyong kasal. O Sabrina, ug pasaylo ako nga, wa ni na ako masulti din. Kaslunon ka na di ayon ta. Ug sorry nga, ako ning gitago nimo. Sorry, Sad.
Pero, ganong imo maning giapil sa imbitasyon ang yangan? Rodel, tuhui ko. Dili ako ang nagsuwat sa nganan ng Adela sa Mayong imbitahonon. pagpaminaw sa Kung mauna. Lex Pinon. Kinsa man di eh? Kung kinsa man siya nga nagkumidya sa pagsuwat sa ngan nga Adela sa imbitahonon, kinahanglang mailhan siya. Sod. Ma'am Mercy, may isubo pa ka na ako, ma'am? Dool diri sa akong gihigdaan. Ma'am? Mangutan ako. Migunit ka ba og bulpin kagabi o ganina bunta? Wa man, ma'am. Nga naman di ay. Wa ka ba magbinuang og suwat og laing pangan sa imbitahonon sa kasal nila ni Sabrina? Wa, ma'am, uy. Ma'am, dili mahitabong manghilabot ko, ana. Nahibaw ko nga seryoso ang pagpili sa imbitahonon. Unya, nganong gibutang man ang pangan nga Adela sa imbitahonon? Adela? Nga ni Adela ang naapil sa listahan? Oh, nahibaw ko nga suod na nimo si Adela. Busa, sulti na lang kung ikaw pa ang nagbinuang ni Sabrina. Ma'am, diliin taon ako, ma'am, uy. Nagsulti ka ba sa tinuod? Yes, ma'am. Nagsulti ko sa tinuod. Wa ko magsuwat sa nga ni Adela. Wa gari ko makagunit o ballpen sa nilabayng gabi eh. Nagtuang tanan nga milaya si Adela. Kunsa? Gipangita na mo siya, sud sa tulukadlaw. Apan, wa gyud siya na mo makiti. Mo nga nagtuo nami nga gilayasan ko ni Adela. Gimahal pa ni mo siya. Siyang tanan alang nako niya itong higayon. Mao nga, gisakitan ko sa iyang pagbiya. Wa ba ninyo susiha ang busaya? Busay? Oo. May busay sa ibabaw anang sapa sa ubos ninyo, di ba? Kinsa nagsulti ni mo, anak? Ang imong inahan. Sabrina, kung unsa man ang ipanulti sa kong inahan nimo, ayaw tuho iyang tanan. Unsa? Way busay sa ibabaw sa sapa. Unsa? Kung gusto kang susihon mahimo nga musuroy ta sa sapa sa badlot ug mga adlaw. Sige. Ayaw dad-a ang imong pangasaw unon sa dapit nga hilan, Rodel. Ma, gusto lang namong subayon ang sapa sa bandot. Ayaw siyag pasubaya sa sapa sa banlot. Kay maghatod lang kini kang Sabrina sa kaalautan. Ma, mahimo bang di nimo hadlokon si Sabrina? Nahibaw ka gyud gawa ko manghadlo kaniya, Rodel. Gusto lang nako siyang dipinsahan sa posibleng mahitabo niya. Wa ka mahadlok nga mawagtang ang imong ikaduhang pangasaw unon gikan nimo. Why daw tang mahitabo ni Sabrina, ma? Di na ko gusto o di na ko musugot nga mawa pa siya nako. Kun mao ka na, ayaw ipanimpad ang kinabuhi sa imong pangasaw unon, Rodel. Gusto na kong makakita sa akong apo. Gusto ko nga dunay hilak sa bata nga maglanog-lanog di ining dapita. Matuman ka ng imong pangandoy, ma. Mao nga paniguro. Kun mahimo, ayaw nagpagawa sa dinhi sa bahay ka na si Sabrina. Ma, Unsa? Dili mo sukot ang imong mama nga mo adto ta sa busay? oh,
Dili. Busa, dili na nato siya supakon. Pero Rodel, gusto ko nga makakita kung tinuod pa nga dunay busay. Sabrina, ako ang tuhui. Way busay ka ng ibabaw sa sapa sa banlot. Nahibaw ka na sa kahintang sa akong inahan. Doon na siya problema sa panghuna-huna, Sabrina. Sige. Di man ka mahimo nga mutunob dito napita. Aw, way problema. Sige. Di na lang ko mamugos. Salamat. Pero Rodel, dili mahimo nga anhita mo puyo din niya. Mas gusto ko sa syudad. Ato lang unya ng sabutan. Sige. Dinhikaw na. Kung musuroy ka sa lungsod, pauban ay alalisa. Sige. Maayo noon. Kaya doon ako'y gustong paliton sa lungsod. Kisa na, Ako ma. Sod, Rodel. May tuyo ka? Yan ang pinalit kong tambal para ni mama. Wala ko'y sakit. Wala ko ba kinahanglan ang mga tambala, Rodel? Ma, ayaw kalimot sa gisulti sa imong doktor. Kinahanglang mo inom ka kanunay sa imong tambal. Aron di ka malimot. Wala ko malimot. Yun na. Hay naman si Sabrina. Akong gipasuroy sa lungsod, aron masuhito siya ning napita. Tuod. May plano na ko para ni Rodel. Unsa man na, ma? Uman sa inyong kasal, ang bayang nasunog nato sa una, mo ipabaruga pagbalik. Ma, naog daw na ni. Di na kini maayong pabarugan og laing bahay. Magtukod na lang mi dinhi sa dool. Apan makaayo sa trabaho sa imong asawa. Magsusuwat siya, di ba? Aw. Pero nagplano mi nga adto gid mamuyo sa syudad, ma. O amo kang iuban dito. O mag-unsa man ko sa syudad. Ni amang ko dinhi magpuyo. Nga nung dadon man ko ninyo og syudad, nga dili man ko mabuhi dito. Mas makaayo nimo ang syudad, ma. Tungod kay doon ni ospital. Wa na lagi ko'y sakit. Naunsa man ka. Nahinumdum man gani ko nga kaslunon ka, og dili si Adela ang imong pangasawon karon. Magsulti ng tag-usab, ana, ma. Sige na. Idom na og tambal. Hala, uy, kalabas sa mga otanon dini. O ang mga prutas at barato kayo. Daghan magud ang mag-uuma din ma'am, Sabrina. Hinana sa kaanang ma'am. Sabrina na lang lagi. Sabrina, magdali pamalit kay aron dili ta mangit-ngitan sdan. Okay, sige. Mamaulit na lang ta. Sige. Mayo pag nagpahatod na lang tas tricycle ta. Mas ganahan ko nga maglakaw, Annalisa. Nagmahay hinuon ko da. O sa may mong gimahayan? Nagmahay ko nga nanglaktod ta. Mula bang nahinuon ta sa sapa. Asa na paingon ka ng dana? Paingon na si ibabaw sa sapa sa banlot. Naagid ay busay diha, no? Oo. Kung mauna, nagsulti sa tinuod si Tita Mercy nga dunay busay diha. Ha? Dali! Tan-aw na to ang busay! Dali! Sabrina! Sabrina, ayaw! Ayaw pa doon diha! Sabrina! May busay gid ay diha. Pero nganong maingon man si Rodel nga way busay diha? Makalipog sa diusahay si Rodel da. Sabrina! Sabrina!
Mamalik ta tas agi. Dili mahimo nga ngit-ngit ta mo labang sa sapa sa banlot. Kadiyot lang. Mutanaw lang ko sa busay. Oh. Unsa rong kinalaa sa tubig. Mauna karon ang busay, no? Oo, mauna karon. Pero dili na ta malugsong sa ubos. Titip kayong agianan paingon sa busay, Sabrina. Kuya, kung maligid ka, gawas pa. Magabian na gid akong malugsong pata. Maluoy in taon ka. Ako gi makasaba ni Sir Rodel. Oh, sorry. Oh, sige. Mamalag lang tas agi. Pero kinalang mo saad ka na ako, ha? Ha? Musaad sa unsa? Nga imo kong upanan din sa umaabot ka mga adlaw. Wala ni problema. Ubananti ka. Pero, Sabrina, dali na in town. Kinahanglan makalabang ta sa sapa sa banlot, nga dili pa mo tikyop ang kangit-ngit. Mauning kinabuhis pobre. Pulos bugat ang trabahoon. Wa pa babalik si Sabrina o Annalisa, Karding. Wa pa man, sir. Apit na mong ngit-ngit. Unya, wa pa gud sila. Anong nadugay man sila sa lungsod? Aw, dagat tingali gipalit, sir. Diya ka una. Asa man ka, Sir Rodel? Sugaton ako sila og sakinan. Hain sa kaha ni sila. Pagkaya-ya na tao ni Annalisa. Haloy, ngiob na gid ang sapa sa ubos. Nga nang matlok man ka. Nga bahay naman ni Rodel ang naa sa ibabaw, anak. Kuan lang. Oh, Annalisa. Ano miyon naman ka? Gipahimangnuan na magkuko ni Manny Carding nga dili na mo tunob ani sa paa. Unsa? Ayaw ka hadlok, Annalisa. Di man ko kumutuokod ang mga multo-multo. Tinuod ka, Sabrina? Wala ni. Pero, bago pa magod si Manny Carding nga nakakitag kong tao diha sa sapa. Unsa? Kung makakita na siya og tao, multo na di ay na. Basin tao lang dito. Tinuod nga tao. Hilan man gud ang sa paa. Wa magani mo agi din ha, bisag mga silingan kay... Nana na ay napagiskot og makahadlok mo. Dali na. Sabrina! Sabrina! Hagat ako! Sabrina! Sabrina! Sabrina, naunsa ka? Il. Daan pagyud ko. May mahitabo gyud ko mapaduol ta ini sa paa. Ayaw nila inausabot, Annalisa. Natapigas lang ang akong tiil. Normal na nga mo ni mahitabo. Okay. Dali. Gunit na ako. Agakon ta lang ka, ha? Ayaw na. Pabaruga lang ko. Pero ayaw ko agaka kaya nagdaka pa ng atong kinumpra. Okay. Sabrina. Ano man ni? Di gid ako malihok ang akong tiil. Sakit ko lihok ko. Sabrina. Unsaon man ni nato, uy? Maginahinay lang ta. Pabaruga lang ko, please. Dali. Gunit sa akong abaga, ha? Oo. Agay. Sige, kana. Kabiyan lang yun, ano makabarog ka. Sakit yun. Aray, di na ko matunog ang akong tiil. Unsa? Saon man nako? Dili man sa kumakalisan nimo. Lakaw, tunga sa ibabaw. Tawag ka si Rodel. Paani, magpaabot na lang ko din Ha? Sure ka? Oh, lagi. Lakaw na. Sige. Kasakit sa kong tiil. May magod akong pagkatakilpo ko. Agay. Daghan akong binughang kahoy. Kung doon ay hikay, wa na problema sa sugnod. Uy. Wala. Nagkarkarang auto.
nga nabalik man dahil si Rodel. Karding, nabalik na ba sila si Annalisa o Sabrina? Wa pa man, sir. Hapit na ra ba mong ngit? O, wa din mo sila masugat dito sa kalsada sa gawa, sir? Wa man. Naabot na ko hapit sa lungsod. Wa man sila. Wa ka to manghunong sa laktoranan nga agyaanan, sir. O naglakaw na lang paingon din, Unsa? Pero kung mang nagtod sila, wa gigod sila sa sapa sa ban. Na, imposible nga maagi sila dito, sir. Kaya ako nang gipasidalaan daan si Annalisa nga dili na mutunod dito. Sir Rodel? Oh, uy! Si Annalisa! Annalisa! Sir, Annalisa! Hay man si Sabrina. tuwa sa sapa sa banlot, sir. Unsa? Anong tuwa sa dito? Unya, ikaw rin minahos. Natapigas magad yung tiil, sir. Unya, naligid siya. Dili na makabarog. Adtuon ko siya. Time para, God. Manong dito sa mumuagi, ha, Annalisa? Ganahan man si Sabrina Manoy, nga manglaktot. Okay. Kasakit sa kong tiil. Unsa nang naglihok sa kasaputan? Hoy! Kinsa man ka? Unsa man ka? Tao o mananap? Murag mananap gitingali nang naas kasaputan. Wa na mo lihok. Pero hangin na tingali to ang nakaingon na milihok ang sabot. Pero, ay! Oh, ang bato nga akong gilabay. Kibalik og labay na ako. Kinsa ka? Ayaw ko kadlo ka, ha? Di na ba ko mahadlok og abat? Oh, kilabay na sa kong gamayang bato. Kinsa ka? Unsa man ka? Tao ka no? Ayaw ko kadlo ka? Palabay ka, ha? Palayo! Oh, may midagan sa kasabutan. May nagdagan pa ingon dinigigan sa ibabaw. Tabang! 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 Sabrina! Rodel! Rodel, di harap ko sa ubos! Unsa man ka? Dala nga akong tiil at ang pikas. Sagad kang itunog. Dali. Palsahon na lang taka. Hapit na mong ngit-ngit. Pero maglisod ka sa pagtungas kung magsapuhan ka na ako. Sir! Namo na sa ubos! Karding! Niyamay sa ubos! Tabagin ko sa pag-aral sa ni Sabrina! Naunsa naman ka to si Sabrina sa sapa. Hoy! Ay! Madam Mercy! Anong singgit-singgit man ka? Nakuyawan man ko ni mo, ma'am. Kalit man lang ka panagpi, diha. O sa pagkisigihan niyo maglantaw sa ubos? Sila si Sir Rodel o si Manny Carding, madam. Nag-apas magod sila ni Sabrina sa sapa sa banlot. O ganong tuwa man siya sa sapa sa banlot? Nag-usap ba siya dito? Hawon sa man? Imo siyang gilawg sa mga demonyo? Oo, madam, uy. Kuan, naligid man gud siya. Annalisa! Sugat ka yung flashlight, magdali! Naana sila. Madam, ako na silang sugaton. Ana lang na to sa ipahiluna sa sofa. Ano ko to, mama? Pahiluna lang una din sa sofa, Sabrina. Tarantada ka gyud, Annalisa. Nganong imo manggidasa sa pa si Sabrina? Dili maayo sa usa ka kaslunon nga maglaag-laag kay duol kini sa disgrasya. Way sa Annalisa, Tita Mercy. Ako ang gusto nga muagi sa sapa. Bisan na. Nahibaw gyud siyang gipuy-ana og mga demonyo kana ba usa pa. Unya, iya hinuon ka gida dito. Ba, gusto na. Ato na lang atimanon si Sabrina. Kinahanglan mapahilot gid na siya ugma, Sir Rodel. Ako na'y bahala niya. Karding, Annalisa, pamaulay na lang mo. Unsao man gud akong utok nimo, Annalisa? Ano makasabot ka? Kapila akong musulti nimo nga ayaw nagtunog sa sapa sa bandot. Hila ng dapita. Mga maligno diha. Noy, dili lagi niya akong gusto nga moagi mi sa sapa.
Si Sabrina mo'y namugos na manglakaw na lang ni. Manglaktod. Mauna na ron. Nagdisod na lakaw ang kaslonon. Mauraw niya ito'y kaslon nga. Magtakiang nga mapaso. Manoy saboy. Di makasabot. Pero, Unsi pero, maayo sa dinuon nga nakasuway siya nga nabilin sa sapa. Aron mahibaw ta. Kung hangtod ba siya, hadlokon sa demonyo nga nagpuyo diha sa sapa. Anhi ka na lang mukaon sa imong kama. Niya, higop yun yung sabaw sa manok. Rodel, may magbinuang man sa sapa sa panlot. Oh, ha? Ganina, samtang nagpaabot ko nga moabot mo, doon ay milapay na ako og gagmayng bato. Unsa? Nakakita ka ba kung kinsa nagbidoang nimo? Wa, kaya nitago man siya sa kasagutan. Unsa? Ako man gani siyang gibaslan og lapay. Unya, mikalit siya og dagan. Sa dihang nitingog nako, ipalayo siya. Sabrina, muhangyo lang ko nimo. Ayaw na gid pagpatungod sa sapa sa banlot. Unsa? May mga maligno kanang maong sapa. Unsa? Ang mga kalag sa namatay nga hapon diha sa sapa, sobra kadaghan. Ug mao ka na ang nagapahimong hila ni anang maong sapa. Gusto naman. Ayaw hadlok kasi Sabrina. Wa na ko siya hadlo ka, Rodel. Ako lang siyang isultihan sa sugilano ni anang maong sapa. Kinalang mahibaw siya nga daghan anang nga matay ni anang maong sapa. Ug mao ka na ang gikahadlukan ni Adela. Ma, gusto na. Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Daghom sa sapa. O palihog na ko no, og subscribe sa aming YouTube channel. Nagkakaroon kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.